ECCLESIASTES Kapitulo 7. Mga panguna-una bahin sa kinabuhi. Ang maayong dungog, mas maayo pa kaysa mahalon nga pahumot. Ang adlaw sa imong pagkamatay, mas maayo pa kaysa adlaw sa imong pagkahimugso. Mas maayo pa ang pag-adto sa balay nga nagbangutan, kaysa pag-adto sa balay nga nagkumbira. Kay ang mga buhi kinahanglan magpahinumdum kanunay sa ilang kaugalingon, nga ang kamatayon naghulat kanatong tanan. Ang kasub-anan mas maayo pa kaysa katawa, makasubo man kini sa imong panagway, apan sa kasing-kasing makalipay. Buang-buang ang tao nga maghuna-huna sa kalipay. Ang maalamon naghuna-una sa kamatayon. Mas maayo pa nga badlungon ka sa maalamon kaysa daygon ka sa buang-buang. Ang katawa sa buang-buang sama sa sampinit nga nagpiti-piti sa kalayo, kini walay kapuslanan. Kung ang maalamon mutuis sa kamatuoran, mahimo siyang buang-buang. Ang pagdawat og suborno makadaot sa pagkatao. Mas maayo pa kun matapos na ang usa ka butang kaysa magsugod pa kini. Ang pailob mas maayo kaysa garbo. Ayaw patuyangi ang imong kasuko, binuang ang paghambin og kayugot. Ayaw gayud pagpangutana, ngano man nga ang atong pagkabutang kaniadto mas maayo man kaysa karon. Dili maalamon ang maong pangutana. Ang tawo kinahanglan nga magmaalamon, sama kini kamaayo sa pagdawat og kabilin, ug makahatag kini kanimog dakong kasiguruhan, sama sa ikahatag sa salapi. Ang kaalam maglikay kanimo sa kadaot, mao kini ang nakaayo sa kahibalo. Palando nga ang buhat sa Dios, makatulid ba ang tao sa gihimo sa Dios nga baliko? Kung maayo ang imong kahimtang, pagmalipayon, inig-abot sa kasamok, hinumdumi lamang kini. Nagpadala ang Dios sa kalipay ug sa kasamok. Dili kagayod masayod unsa ang sunod nga mahitabo. Walay kapuslanan ang akong kinabuhi, apan diha niini nakita ko ang tanang butang. Adunay sayong mamatay bisag maayo siyang tao, ug aduna usay taas og kinabuhi bisag dautan siya. Busa ayaw paghinubra sa imong pagkamatarong, ug ayaw usab paghinubra sa imong pagkamaalamon, nganong dauton mo man ang imong kaugalingon, apan ayaw usab paghinubra sa imong pagkadautan, ug ayaw usab paghinubra sa imong pagbinuang. Dili kinahanglang mamatay ka sa dili pa nimo panahon. Ayaw paghinubra sa bisan hain niini. Magmalampuson ka kun magbaton kag pagtahod sa Dios. Dako ang mahimo sa kaalam alang sa tao, kaysa mahimo sa napulo ka pangulo alang sa usa ka syudad. Dinhi sa kalibutan walay tao nga nagbuhat kanunay og matarong ug dili gayud masayop. Ayaw tagda ang tanan nga isulti sa mga tao, tingali unyag mabati mo ang imong ulipon nga magtunglo kanimo. Nasayod ka nga ikaw usab, kadaghan makatunglo sa uban. Gigamit ko ang akong kaalam pagsulay ni ining tanan. Naninguha ako nga mahimong maalamon, apan wala ko gayud kini makab-ot. Unsaon man pagkasayod sa tawo kun unsa ang kahulugan sa kinabuhi. Lisod tukibon ug lisod sabton kining butanga. Apan gigamit ko ang akong panahon alang sa kaalam ug pagtuon.
Gipangita ko ang kaalam ug ang tubag sa akong mga pangutana, o gitun-an ko unsa kadaotan ug unsa ka walay kapuslanan ang binuang. Nakaplagan ko ang labaw pa kapait kaysa kamatayon ang babayi. Ang gugma nga iyang itanyag mobitik kanimo sama sa litag o baling, ug ang mga bukton nga iyang igakos kanimo mugunit kanimo sama sa kadina. Ang makasasala madakpan sa babayi, apan ang nagpahimuot sa Dios makaikyas. Oo, miingon ang maalam. Sa hinay-hinay nasabtan ko kini, samtang nangita ako og mga tubag. Ipangita ko ang dugang pang mga tubag, apan wala na ako'y nakit-an. Nakaplagan ko ang usa ka lalaki nga angay kong tahoron diha sa usa ka libo, apan wala gayoy bisan usa na lang ka babayi. Maora gayud kini ang akong nakatunan. Gihimo kita sa Dios nga yano, apan gilisod-lisod nato ang atong kaugalingon.